Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Sepak kondo! Ano na akin nga? Nagkichismis ka no? Ganina pa ka diyan, sir? Just enough to hear sa inyong ipanagsultihan. Ug ayaw ka bala ka, Christine. Kay wasab sa kung hunahuna nga mupatol og parihas nimo kay immature. Not in my lifetime. Pak! Tora! Eddie, thank you, fuck kondo. Why? And what do you think are you doing? Dili pa ba klaro ni mo nga muhigda ko? Like do? Bangon. Dili ko. Di ni imong lawak. Dili sab ni imo ay pagbuot. You really are testing my patience, Christine? Happy ta ba mahurot? Gamay na lang yun. Ug, Ganahan kong mahurot. Sige na, pahurot na. Oh, girl! Na, nangapuan na si Sepak kondo. Bisag mo lagong pa na siya. go back to your room. Dili ko. Gusto ko dinhi. Dako ang bed og humok. Unya, aircon. Oh. Good night, girl. Tapata. Dugay na tangwa magtupat ikikda. Ali na, dali. Get up, Christine! Kung di ka gustong... Mutapad na ako? Feel free. Ayaw ka bala ka. Di ka type, no? Dili ko mo tanday ni mo. Ampot lang ka ng usa diha, kung safe ba ka? Unsa? Adik ka, girl? Wa pa sa dinoon. Duka na, good kay ko. Good night, everyone. I said, get up! Kay di ka mahimong matug din eh. Dili ni imong kwarto. And definitely, dili mahimong makigtupad ka ni Melvin. Ay! Ganang kialsa ko ni mo. Ibutang ko ba? Shut up! Sir? Sir? Asa ni mo dada si Christine? Mahimong mahipa? Okay. Di mahimo. Hoy! Unsa di pasabot yang... unsa di ay buot yung ipasabot nga dili ni mahimong magtapad di Christine. Kay magbaylo. Magbaylo niya ang nawong. Madlok siya kamangon na si Christine. Madlok kamangon na Christine siya. Iyo. Mas ako pa magani kamangon atong bayhan na. Ew, dawam, yak. Di ka di mo ibutang, ha? Mahug ta sa hagdan, ha? Nagkukos ka na ako. Shut up and stop moving! Sige. Bahala ka. Hayahay rin ako, ah. Gikugos kat ko. What are you doing? Nikapyat sa imong liog, aron dili mahog. Don't do it! Kay? Di ko komportable. Kay? Just get your hands off! Nakita na ako ang imong gilok. Tintin, ayaw ibutang imong chin. Dapit sa akong liog. It tickles me. Oh. Ikaw to? What? Ang misal di ato? Say what? Wa. Ibutang nilang ko, be. Dool na lang ta. Okay, bahala ka. Manding? Ay, papasalo ako, sir. Ay, nakurat ko. Abi, mangkot ako. Wanay tao nga nagtikaw-tikaw din ron. Pasalo ako. Punito na nako ang mga buak nga bildo. Sige. Iyang gikuko si Christine paigod sa lawak din. Dili ni mahimo.
kung magkasuod sila pagbalik sa makaniadto. Mawa sa pasing ang akong apo. Og mahug sa way nada ang tanan na mong gipaning kamutan ni Yana. Dili. Kinahanglang makuha na yun ni Yana ang pagbati ni Facundo. Salamat sa libreng sakay. Get inside. Lakaw na. So doon na sa dili pa kumubiya. As if asa man ko paingon ko nyo. Lakaw na. Giaplihan na nako ang pultahan sa kong kwarto, oh. Not unless, ganahan pa kang musuit. Ha? Sa'yo na ragid ni mo palaguton, eh. Good night, fuck condo. Kang kinsa katong tingog nga kalital akong nabati sa kumuna-una kaganina sa. Nganong ingon og sa may mga kagahapon kong nakalimtan. O karon kalit lang na nung balik sa kumuna-una. Ngano di ay o kinsa ang maong lalaki? Kinsa siya? Yana. Hoy. Alala, sa pa? Nag-beauty rest ko. Makuhaan ang akong time of sleep kay imo kong gidisturbo. O gusto ko mo mata like sleeping beauty ug mga adlaw unta. Ngano ba? Nakita na ko sila si Facundo o Christine kaganina. Nya. Say na ah. Mora na mo ibalita? Unya imo kong gitugaw sa akong pagpaway? Gikogos ni Facundo si Christine gikan sa taas paingon sa lawak ni Christine. Usa? Ngano? Ngano iyang gikuko si Christine? Why Lola? Ngano? Why? Ay, ambot. Shit! Imo tong gipangutana. Wa ko'y katungod nga mangutana. Ikaw ang pangitag paagi nga makuha nimo ang pagpati ni Facundo. Hapit na mahuti sa gayon niya na, karon nga niya na ka na si Christine. Di nga ligmaunhan ka niya, ug mahagbong sawa ang tanan natong pagpaningkamot. Shit! Pwiset! Nga pag miabot pa mga nababayhana ini dapita? Pwiset, kay Lula! Dublihon pa nako karon ang akong pagpagwapa, Lula. Musabot na gid unya kong kagwapa. Shit! Gawas na, Lula! Gawas na! Wa ka ba kadungos akong gisulti? Ang Nga dublihon pa nako ang akong pagpagwapa. Kay gwapa naman kundaan. Mas magpagwapa pagid ko aron hingpitan akong makuha ang atensyon ni Kuya Facundo. Aw, Facundo ra di ay. guwapa ka na, apo. Kibaw ko, dugay na. Og mas mosamot kapag kakwapa. Kung maangkon ni mo si Facundo og kining asyenda, makapataas ka na unya sa imong ilong. Lola, you mean pislat ko? Dili. Pero kuwang pa. Kana magmutalitiw sama sa ilong ni Christine. Ritoke ra na. Taas na ka ng iyang ilong daan. Mas gwapa pagyapon ko, Lola. Puti siya. Black ang akong beauty. Mistisa siya. Pinay ang akong beauty. Guwapa siya og sexy. Mas gwap... Tay para good, Lola. Asa magiging kalaban? Ni Christine o nako? Natural nimo daon sa kabaoy. Oh, lagi. Klaroon ta niya. Sige man ko kagdaig niya. Gipahibaw talang ka. Nga mas taas siyag ilong, unya mas gwapa siya og mas sexy. Aron makabantay ka. Kubantay ko, no? Ay, nga mas pa siya nimo, ha? Lola. Sige na. Mubalik na ko sa akong lawak. Oy. Dubliha ang imong lihok, sugod ug mang adlaw. Iyan na. Bisan dili pa dato si Facundo. Ang kunon paghihapon ako siya.
Kagwapo ra niya, ah. Nindot kay siyag mata. Baga ang pilok ug ang kilay. Unya, taas ang ilong ug nindot ang porma. Kissable kaayo ang iyang lips ug ang iyang bangas nga kishare ba niya nga maklaro kayo iyang jawline. Ah, leche. Kanindutan aon. Bangas pa lang, busog ka na. And so... Basta, why laing makaangko ni mo, Facundo, kundi ako ra. Kamingaw na din sa mansyon. Ngawa na nga kong apo inguman si Melvin. Kumusta naman ka sila? Hinaot pa unta nga nagmalampuson na nga kong gimo. Hinaot pa unta. Good morning, Lolo! Oy, Christian! Good morning. Unsay akong ikalagad ninyo ning sayos kabuntagon. Ikaw na isulti, Papa. Niyami kay... Paibaon ka. Nga nahuman na ang mga adlaw nga among gitagal nimo. Nga makitaan si Christine. Og tungod na ang mga tao na ni Papa ang mulihok aron makita ang umaabot na kong asawa. Dili ba, Papa? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!